Mao ni ang explanations. No, wala ni mo follow sa subject-verb agreement ang helping verb nga have dinhi. Has ang saktong helping verb nga gamiton ani kay ang subject sa sentence the number. Basta gani ang phrase nga the number nga sundan og of phrase pareha aning of enrollees gamiton as subject, singular ang form sa verb nga gamiton kay singular ni nga noun. Ipasabot ani ang total number sa of phrase nga nagsunod kay enrollees man ang of phrase, meaning total number ani. Kung ang total gipasabot, singular na siya as a whole or as kinatibuk-an. Katong mo gamit og a number nga sundan og of phrase, multi-plural kay pasabot sa a number nga sundan og of phrase, daghan, several, ubay-ubay. So kung katoy i-subject, pwede ka moingon nga a number of enrollees in our school come from affluent families. Dili comes. No, wala ni mo follow sa subject-verb agreement ang helping verb nga are dinhi. Is ang sakto untang helping verb dinhi. Kay kung ang subject sa sentence gi-connect sa coordinating conjunctions, parehas sa neither nor or either or, ang verb mag-agad sa noun nga duol niya. Kung singular or plural ba siya. Singular maning dog, singular pod ang atong verb form. Kung dogs pa ni, sakto nga plural form sa verb ang gamiton. Yes, ni follow ni subject-verb agreement ang linking verb nga are dinhi. Kay ang subject aning if clause kinimang surroundings, usa ka plural noun. Ang gipasabot aning surroundings ang areas nga nagpalibot nato. Plural ni nga noun, so plural pud ang verb form nga ka-partner. Ang ubang nouns nga pareha aning surroundings nga kasagaran plural per gamiton mao ni belongings, clothes, earnings, goods, particulars, premises, savings, o stairs. Kung kani gani sila ang gamiton as subject, plural ang verb form nga iparis nila. Yes, ni follow ni sa subject-verb agreement ang linking verb nga was dinhi. Basta amount sa kwarta gani ang gamiton as subject, bisan pag moabot ni siyag milyones, singular ang verb form nga kapartner ani, kay ang total amount, ang kabuuan man ang gipasabot. Dili man ang tagsa-tagsang sinsilyo or ang tibuok nga bills sa kwarta, but ang total amount ang gipasabot as one single item. Applicable po ni siya sa mga unit of measurements, parihaan ng distance like kilometers and miles, or height and weight, or amount sa oras. Parihaaning is 500 kilometers far, dili are 500 kilometers. Bisan pag plural ang form sa kilometers. Or kining 30 minutes seems, dili seem, kay namay s sa tumoy ang singular form sa verb. Kaya ang 30 minutes, considered man siya as the length of time. 30 minutes seems too long when you're waiting. No, are ang sakto unta nga linking verb dinhi. Kung what clause ang subject, ang verb depende sa noun sa complement nga ni-refer kung unsa ang what clause. Dinhi, kaning sets ang noun nga gipasabot sa clause nga what they want to purchase. Meaning of furniture, nidugang ranig information unsa nga sets. Tungod kay ang sets plural, plural ang linking verb nga need gamiton. Para ni nalahi sa mga clauses nga gamiton as subject. Usually, ang ubang clauses kung gamiton as subject, singular ang verb nga kapartner nila. Pero kung what clause, mag-agad ni sa complement nga noun or ang noun nga magsunod sa linking verb. Kay kasagaran sa what clause man good nga himuong subject, subject siya sa SLVC pattern nga sentence or kanang sentence nga naay complement. Ang part sa sentence nga mo kompleto sa meaning sa subject.